Ang pag-ampo maora gayod ang pinakabugtong nga hinagiban ug pinakamabisa nga tambal, dili lang sa sakit nga nerbiyos, kug dili alang pod sa mga nagkalain-laing mga balatian. Naaman kita tinuod mga medical doctors pero ang Ginoo ra gayod ang doktor sa tanan. Mo na nga before and after ka magrosaryo or bisan kanang nag-ampo lang ka nga usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, din himaya sa amahan, isulti diha ang imong tanang mga intensyon nga panalipdan ta niining mga katalagman nga atong nahiaguman karon ug lig-unon pod ang atong kaugalingon ug ang atong pagsalig sa Dios. Buo kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom. Balaan nga walay kamatayon, kaluy kami o ganti buo kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom. Balaan nga walay kamatayon, kaluy kami o ganti buo kalibutan. Amen. Jesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Usa sa makadivert sa atong atensyon nga dili ta makaunahuna og mga problema, ilabi na gayud niining COVID-19. Pagkuha og gitar o pagpanganta kamo, di ba ang inyong dughan perting pagkalipaya o perting pagkaluaga? As
usa sa makahupay sa kaguol ug makapadivert sa atong atensyon mao ang pagpananom og mga gulay or ang pagpananom sa mga ornamental plants. Di ba malipay na ka magsudong kung kini mo bloom sa imong garden mga pila ka adlaw or pila ka bulan karon? Hey everyone! Welcome back to our YouTube channel, and please don't forget to hit the subscribe button to get updates of our new videos. Hi.